ug ang Ginoo nagauban ni Joseph. Siya usa ka mauswagon nga tawo, ug siya didto sa balay sa iyang agalon ang Ehiptohanon. Ang yawi sa tibok kinabuhi ni Joseph gipadayag sa mga pulong nga ang Ginoo nagauban kaniya, o gihimo sa Ginoo nga muuswag ang tanan niyang gibuhat sa iyang kamot. Makita nato ba nga gipanalanginan sa Dios si Joseph bisan samtang siya usa ka sulugoon sa balay ni Potiphar. So ato makita dinhi nga bisan unsa ang kahimtang nga atong makita ang katawhan sa Dios, siya magapanalangin kanila. Kay mismo si Potiphar nakarecognize nga ang Ginoo nag-uban kaniya, og bisan ang magbalantay sa prisuhan nirecognize gihapon nga ang Ginoo nag-uban kaniya.